Mayong hapon ug daghang salamat sa inyong pagsunod Cebu o Tibukang Central Visayas. Maupay na kulob sa inyong tanan diha sa Eastern Visayas. Ug mayong hapon sa tumakapusong Bulanon, taga Siquijor, Negros Oriental ug uban pang bahin sa Kabisayan. Mga kapuso, kapi na lang sa buwan o magsunod-sunod na ang mga graduation ceremonies sa mga pampublikong tunghaan o ganunot nini adunay awhag ang Department of Education. Pahimangno og pahinumdom sa DepEd nga himuon lang yun nga simple ang ceremony o kinahanglan nga menos ang gastos. Gani connection policy ang hugot nga ipatuman sa Department of Education Cebu Province Division sa mga graduation ceremony sa mga eskwelahan. Ani ang report. Gipang himugatan ni Dr. Ria Marangtod, ang Provincial Schools Division Superintendent, nga kinahanglang himuon nga simple ang graduation ceremony sa mga pampublikong tunghaan. Kini aron dili na mapresyur o magka-problema ang matinun-an ug ang mga ginikanan sa igasto. Ilabi na kadtong walay ikasarang. Yeah, simple lang jud ang kuan. What is important is the ceremony nga ang atong mga anak tagaan nato sila importansya ng panahon na. Samtang mipahinumdom si Dr. Angtod sa mga school administrators kalabot sa istriktong pagpatuman sa zero collection policy o dili pagpanguligta alang sa graduation. Hinuon adunay higayon nga naay gamayng amutan apan kinahanglan nga tukion ug aprubahan kini sa kinabag-an. And so imo jung hunaon ang collection will be zero to minimal. Kauban si John Solon, ako si Alan Domingo, Balitang Bisdak.